Special. Okay. Ayan. Mga mamila, please Let's welcome Dr. Richard Mata. Ayan. Good morning, Doc. Good morning. Pagkakauban natin, grabe talaga ang mga hisgutanan ngayon, Dok, dahil nakukulbaan ang mga tao, nagkakaratol yung iba. Dahil sa kulba, nagpanic buying, yung iba pataka na nagpalit. Ang uban, Doc, ay nagpanik pero walay buying kay umay kwarta. Panic lang, way buying. Doc, good morning din mga Doc. Hi, good morning. Mga kapamilya, itong kauban karon ang nagdala no ang bida sa crash landing on you. Ay, wow! Si Captain Ray. Ang atong Korean doktor. Doc, unsa may latest karon Doc sa atong COVID-19? Ay, siyempre kaning nagkaduol ang mga balita, no? Lagi? Ang ako maingon gyud diha nga tama gyud ang ginabuhat atong gobyerno nga pungan gyud as much as possible. Aha. Pero ang ako gyud gina-promote karon, ang wa magud nasagdan aning uban nga ang takod sa coronavirus dili lang lagi sa laway nga nagistorya o nagkanang ngatsing. Ang kamot lagi nato ang nagdala og virus lagi. Oy. So, Nga naman ang kamot Doc, pataka nagsuksok. maskig asa. Basing asa nga bangag gisulod. Makasasala. Makakasasal. Ano? Kasing asa manghikap. Ay, nako. So, kanang kamot nato, mura maglimpyo na sa tanawon, pero oras ni gunit kag doorknob, sakay kag jeep, sakay kag bakal, kagunit kag bakal, pwede na siya na ikagaw, no, bacteria or virus. So, kung wa ka kalimot ka nga nakalimot ka, nakakalot ka sa imong ilong, Oy, nako. or nagkatawa ka, naggunit ka sa imong baba, pwede na deliver. So, meaning, ang stricto gyud taron nga ayaw gunit imong nawong. So, advantage karon Doc sa mga walay kamot, kumedya lang niya. Ayan, advantage. Ayun pala kasi ang hindi pala talaga yung mas ang makatabang, Dok, no? Kaya yung ano mo sa maayong buntag Mindanao, nakikitaan kita ganina na nag-ano ka ng glove. Ano ang matatabang ng gloves, Dok? Para sa gloves, pag-iwas. Dako kaayo. Kay number 1, kung na ako'y gloves, halos din ako gunitan akong naong. Kay ma-remind man ko nga na ako'y gloves. So nakatabang, no? Number 2, kung mo shake hands ka sa pakita na ko kung gloves, di ka shake hands kay ay nag-gloves mo dai ka Dok. Ayaw lagi shake hands sa. So nakatabang siya, then kung manghugas na kog kamot, then tanggalon na ko kung gloves. Di ang mga virus na dito sa basurahan ni adto kay kadaghan na naman dito sa gloves. So ang sabunan nako dili na kayo ingon ka anak kadaghan ang mga Virus. kay nasabunan naman ko daan. Ya, unsa man nga klase nga gloves ang gamiton Doc nga maayong ma-advise nimo sa public? Ano klaseng disposable ba na gloves yun, Dok? Yung murang cellophane? Yeah, actually katong cellophane nga gloves nga kitchen cellophane gloves kanang is very okay. Dili ko ingon nga katog yung pandoktor nga latex. Pwede nang kanang pang fruit salad, kanang pang mix sa kanang ginagamit sa kwandok bodil fight. Bodil fight. Ay, siya. Ay, Pwede marami na dyan. siya. Nya, barato lang na siya. So, imo lang ingon nga proper disposal. So, gamay lay niabot nga virus sa imuhang bare hands. Para pagkahugas nimo, gamay lay trabaho sa sabon. Pero ang pagsabon gihapon mo, gihapon tong 20 seconds gihapon. Imo gisang ipabula maayo kay kung imong tubig lang niya way sabon walay effect. Bitaw no. Proper hand washing talaga ang kailangan dyan. Sa laktod nga pagkasulti, Doc, ang atod yung kamot mo ay mahugaw. Yes. O kanang kabuhat o kanang kuan ba? Daotan. Kadaot. Doc, usaw mo na si Ate Pres Doc, nga hugaw man iguna-huna. Hala. Paano sabunan? Mato Doc nga. Nakabasa mo ko sa imuhang kuan sa FB. Wow. Nga, Vlog. ang kamot kay kanang hinungdan nga makabatol kag sakit. Oo. Mo to kay gigamit Doc, di na lang yung kamot. Ansa naman? Ba na lang. Gibaba na lang niya, Dok. Wala na gikamot. Basta undernap. Mandog na nilawoy ang doorknob. Ikim na lang akong doorknob. Kung may pang doorknob, kay dako. Wala yung binibigyan ng
Ay, nako talaga. Ako to sa katong isgutan dok nga pag kana bitong matod pa nila mag-take daw kag vitamins, mga calamansi juice, kuha ba na siya kanang effective gyud nga mas mapakusog pa ang atuang immune system? Of course, balance ang tawag ana, no? Namagoy uba, no? Nag-inom, kaog ka ng mga processed foods, nagkayog sugar, tamis kaayo. Oy. So meaning wala gyoy disiplina ang kaon. Pagkaman niinom og vitamin C. So may tabang ana nga di man ka balance. So meaning duha ang imong i-balance diha. Maglikay ka sa mga dili healthy, Tapos then magano ka og Vitamins. vitamin C plus gulay, murag binukid nga kaon ni ron. balik tayo sa basic yung mga Basic. lawi-lawi lang tayo, Correct. di ba? Oh. Nakbit sa panandya. Ayun. Healthy na siya. Makatabang na sa pag-boost sa atong immune system. Oo, kasi maalala ko noon, Dok, yung sa bukid ako nagpuyo doon sa Malungon sa lula ko. Yung ang mga kinakaon doon, yung kanon na ay sagol gabi, may sagol na bisol, at saka yung ano nila, yung puro kamunggay ang sabaw. Tapos walay subak, Dok, puro gulay. Ayun. Muna kuan Dako ron. gyud. Tapos dok napakoy isa ka kanang si tawag gani pangutana. Mo gyapon to katong si tawag ana regarding gyapon sa pagpakusog sa atong Immune system. no. Oo. Unsa may kuan nabay particular dok ang mga dapat imnon nga palinlitan gyud na kuan? In the recommendation gyud nga formal, wala man gyud ka nang giingon gyud nga mao na gini imnon gyud ni, wala gyud ana nga formality gyud nga mentioned. Ang ginaingon lang gyud dito is increased more on vegetables, fruits kay kani man siya mga anti-inflammatory foods man gud ni. Okay. Nga maghatag sa imuha og boost sa imong immune system og murag ka nang i-balance imong immune system. Ayun. So ang gina niya ilikay ko alcohol ana, so wala gi in particular o wala gi particular nga brand, pero kung ingon nga unsa gi protection dok, actually vaccine man gyud kung atong gi Oo, una, nating Dok, no. bit sa vaccine kung kaning sakita, dili siya pwede nga ingon nga vitamin C lang dok, walay vaccine, di gyud vaccine gyud ang atong gipaabot ani. So nagpaabot gyud ta nga maabot na siya, pero as of the moment tama to ingon nga likay ang mga dili healthy food, ya focus ka sa fruits and vegetables. Ayun, at least nababalaan natin At ngayon least, diba? na makakasugakod tayo dyan sa mga Yes. kalintura sakit dahil mayroon tayong panglaban ang fruits and vegetable. Inya karon pod kaning dok kaning syempre nagkahurutay naman gyud ng mga face mask niya. Sa inyo ha dok, sa inyong side na mga Doktor. kining mga frontliners Health no. workers. Unsa ba kalisod sa inyo karon nga wala pod may magamit sa inyong kaugalingon? Tinuod lisod ang kahimtang karon, especially sa frontliners gyud kanang yung nagdawat gyud pasyente nga suspect kung kitahay naagi suspect ang COVID, makulbaan gyud siya kay kanang yung protection man ta sa COVID, ang tawag na kanang PPE or personal protective equipment, apil man ang mata gud ana pod. So naay mata, naay mask, naay gloves, nya napoy sanina ana nya wala man kay tana diri oy. Kaya pala. So nahugron, at least naalang tay gloves sa ospital ug natay Mask. mask. Unya magkanang protection gud ka sa imuhang kaugalingon nga ayaw kaluta imong naong ilong kay kung deliver man na siya sa imuhang naong, so lisod bitaw tinuod lang kung kanang ingon nga naagi kay tubang nga naay pasyente nga naay sakit, kulang kayo atong protection sa mga ospital as of the moment. Oy, kaya Dapat kana mo sunod na dapat budgetan gyud no. Yes, talaga sir, ma-prepare tayo Mo kay na ginasuot sa katong Japan do katong nagkwartes barko. Mo na yung ginasuot ka ng mga kana nga mga suit. Yes, mao na siya kanang murag kaning astronaut Oh, gani. maring nana. Mao na siya Mo na kay dapat. mata og kanang baba nya kamot nya kana labay pag ina siya, di man nimo hugasan na. Ay, dapat din. disposable. Oh, disposable man na siya Kuan nila kay siya. Isa ka gamitan lang. kay kung ang virus ni kapit dito nya uson sa magsalig pa ka sa tiglaba, yang tiglaba na noy basig maigo dito. Ayun. Oh, Ayun. labay gid pod na. Usa na sa kagamitan day cards. Isa na. Oh. Isa lang Wa ko na kagamitan. kung uso karon, isa lang kagamitan, ilabay na nako eh. Masakitan ano. Naman kay gipadunggan siguro. Okay. Gasto kay na ko'y hago. Oh, ganang isa kagamitan, disposable. Ay gid sige. Iba talaga ito sa ating press.
Kaya isa kagamitan lang para di ka masakitan. Oh, di po kay tantong gasto, Oo. kanang ako yung gikuan, gilabay. Oo. Isa kagamitan lang, no? At least Okay. Oh, dok agig kuan kining Panapos sa mga namati na to ron kay importante kining niya kay dunay daghan na minors by kay wa na narbaho wa Oo, eskwela. nag-oo. Sa ilang kalisang aning maong makatakod nga sakit, no? makalilis. Unsa ba imong At klarohon na mo ha, FM ni ha? Yung kay pangutan. Nakulbaan talaga ako dahil makalilisan talaga yan. Unsa ba imong kuan dok kaning pahimang no sa mga naminaw karon? Okay, sa mga naminaw ron nga walay eskwela, nga nara silang balay, Oh. Ayun. mag-TikTok! Mag-TikTok lang kayo sa balay, di ba? I-post sa Facebook para Oo. malingaw mo. Tapos Kung may maglibot-libot. cellphone dok, Ha? Kung may cellphone, ang ilang buhaton maghinoktok. Ala, ay! Ang galing. di ba? Kaya, Richard Pato, salamat. thank you Salamat, very much. salamat. Thank you, Palakpakan natin si Doc. Thank you very much sa pagbisita sa amin, Doc, dito sa MOR. At marami ang nakatabang yan sa lahat ng mga namiminaw ngayon. Especially dahil mostly ang mga tao ngayon ay namiminaw lang ng ikim. At saka yung iba nag-TV, ang iba nagtuplok-tuplok ng cellphone. Kaya huwag kayo mag-alala. Oo, kahit malilingaw lang kayo dyan, maglibot-libot ng balay, at saka magpicture-picture sa mga kabinet, sa ilawom sa lamisa, sa balay sa manok, o sa balay sa baboy, sa tangkal, magpicture-picture kayo dyan. Para din sa mo maboring sa inyong limutangan ron, inyong buhaton sa adto, gukdan ninyong amigas, pagdapanay mo. Pagkahapon, gukdan ninyo ng mga lampinig, o galindanaw. Tapos, makikuan mo, magdula mo og kanang appear-disappear sa mga lamok. Oh. Pangitaan ninyo na mo kanang jacket ug nakamask karon. Kay nag-self quarantine ko na naman. Ay, nako. Bitaw, mga pamilya, no? Ang atualang yung buhaton karon is, kung natin mga, moto, naman ito yung hotline gibilin, di ba? Oo, Sa Facebook, no? Kung naman yung gipapati, Ayun. diha nga, marag feel ninyo nga marag lahit gyud. So, text nyo dito kay para maano mo, matagaan mo og kanang bitang guide, no? Unsay maayong buhaton sa inyong gibati nga mga balatian. Pero unta lang, di na gid punta na maabot atong COVID, no? Ayan, ang pinaka-importante talaga diyan, sumunod tayo sa guidelines at saka yung pinapatuman sa atin ng ang batas dito sa Davao para walang problema. Oo, tinuod na. Og kuan kanang kaon mo mga prutas, gulay para di mo makabaton og coronavirus. Kaumog daghang saging kay mao na ang tambal sa coronavirus. Hello din kang Ate Melissa sa Olgar. Ay, Ayun, thank you very much. Salamat sa inyong paglantaw. Og wala may igong oras mga higala. Manirana ang inyong tabil. Sa tile sender karon. Ayan, we will be right back mamaya. Atangan nyo pa rin ang Gapnod para malingaw kayo dyan at saka maminaw lang ng MOR para sa further notice. Salamat kayo og maayong buntag mga kapamilya.